we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Katod namong pinakadagkog, pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Tepo Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Gipaabot sa Octa Research nga malagpasan na sa Davao City ang kadaghan sa new COVID-19 cases sa Quezon City karong paubos na ang mga kaso sa National Capital Region samtang nagasaka ang mga kaso sa Mindanao. Ani ang report. Matud sa Octa Research Monitoring Report, gikan May 31 to June 6, 2021, ikaduha na ang Davao City sa dunay pinakadaghan og new COVID-19 cases sa nasud nga anaa sa 206 ug mitala kini og 54% growth rate. Misunod kini sa Quezon City nga dunay 219 new cases apan negative 22% ang growth rate. Busa sigon sa ahensya, posibleng una ang sunod semana, lagpasan na sa Davao City ang Quezon City sa dunay pinakadaghan og new COVID-19 cases. Gani kagahapon, ana-ana sa 2,460 ang active cases sa Davao City nga dunay 18,288 total cases. Matud ni Davao City Mayor Sara Duterte, gipaabot na kuno kini maong sagunson ang ilang lakang aron mapaubos sa mga kaso sa syudad. Kini labi pa nga gikabalak ang dunay COVID-19 variant nga nakasulod sa syudad. Dili na siya layo nga mahitabo na siya na situation because of our surge. It's still the same. Ang action plan, basan unsang klase ang variant sa coronavirus, it's still testing, tracing, and isolation and quarantining, and all the others na mga regulations and guidelines na gina-issue. Gawa sa Davao City, areas of concern sab karon ang mga syudad sa Cagayan de Oro, General Santos, Coronadal nga nagtala og 96% growth rate ug Cotabato City sa Mindanao. Samtang taas ang healthcare utilization rate sa Misamis Oriental. Samtang 5 ka probinsya sa Mindanao ang nasulod sa top 20 provinces nga nakitaan og taas nga daily COVID-19 cases. Kini mao ang Davao del Sur, Misamis Oriental, South Cotabato, Zamboanga del Sur ug Bukidnon kung asa dili moubos sa 100 ang daily cases. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Duha ka tawo sa Zamboanga City nga nabakunahan na ang namatay sa COVID-19. Samtang hinay-hinay nang nagaubos ang COVID-19 active cases sa syudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Gibutyag sa Zamboanga City Health Office nga duha ka tawo nga nabakunahan na ang namatay sa COVID-19. Apan gipasabot sa ahensya nga tungod kini sa existing health condition sa maong mga pasyente. Samtang miabot na ang 12,218 doses sa Sinovac, 17,600 doses sa AstraZeneca ug 1,500 doses sa Sputnik V vaccine alang sa Zamboanga Peninsula.
Sa record sa DOH Region 9, miabot na sa 115,000 katao ang nabakunahan sa first dose sa tibok Zamboanga Peninsula, gikan sa target nga halos 400,000 katao ubos sa A1 to A3 group sa rehiyon. Samtang halos usa ka bulan human gipailam sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Zamboanga City, kamatikdan ang pag-ubos sa COVID-19 active cases sa syudad. Matud ni Mayor Beng Climaco, gikan sa kapin 2,800 active cases niadtong bulan sa Mayo, miubos kini karon sa kapin 1,400. Giuyunan na sab sa IATF ang hangyo sa Zamboanga City LGU nga ipaubos sa granular lockdown ang mga lugar sa syudad nga dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19. Samtang padayon gihapon ang Sunday lockdown sa syudad, kini na ang ikalimang Sunday lockdown sukad gipatuman ng MECQ sa Zamboanga City niadtong May 8. Anaa na lang sa 1,461 ang active cases sa Zamboanga City nga dunay 10,499 total cases. Human gipailam sa General Community Quarantine ang Cotabato Province, mingaw ang tibok Kidapawan City atol sa ikaduhang pagpatuman sa No Movement Sunday. Bugtong mga otoridad ug ang mga ginatugutang makagawas lang ang makita sa kadalanan. Sagad sab sa mga establishmento, sirado, gawas lang sa gasolinahan o guban nga alang sa essential needs. Samtang gikabalak-an sab sa Integrated Provincial Health Office sa Cotabato nga dunay nakasulod nga UK ug South Africa variant sa probinsya. Ginamonitor nila kini sa mga lungsod sa Tulunan ug Midsayap. Miabot na sa 2,222 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cotabato Province nga dunay 617 active cases. Sa General Santos City, record high nga 93 new COVID-19 cases ang natala sa syudad. Lakip dinhi ang 5 ka pulis ug usa ka nurse. Hinuon nagkadaghan ang nakarecover na sa sakit. Busa na bakantehan ang COVID-19 referral hospital sa syudad nga duna nalay kapin 80% occupancy. Duna nay 4,207 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City ug 674 ang active cases. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Karong Dengue Awareness Month, puspusan ang kampanya sa Davao City LGU kontra dengue. Atong sayro ng dugang detalye niini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real na alarma ang Davao City LGU sa padayong pagsaka sa ihap sa dengue cases sa dakbayan sa Davao. Busa, way puas ang kampanya sa City Health Office kontra sa maong sakit. Misaka na nga to sa 12 ka mga barangay ang hotspot sa dengue sa dakbayan sa Davao. Padayong nag-una mao ang Talomo, SIR 76-A, Buhangin, Agdao ug Bago, Galiera. Samtang nadugang ang mga barangay sa Balyok, Sa ug Inayangan. Pasakasabang ihap sa nagkasakit og dengue. Gikan sa 77 ka kaso ni adtong Enero, dunay 133 ka kaso ni adtong bulan sa Mayo. Mas ubos man ang total niini kung itandi sa unang 4 ka bulan sa milabayng tuig. Apan gikaalarma gihapon kini sa Tropical Diseases Unit sa Davao City Health Office. Gani, 5 na ang kumpirmadong namatay sa dengue karong tuiga nga sagad mga hamtong. Karong bulana, kanus ating ulan ug delikadong panahon sa pagkuyanap sa dengue, gipahigayon ang Dengue Awareness Month. Busa, pinaspasay ang kampanya kontra dengue sa Davao City LGU. January to June nga 500 kapin last year, 542, 400 palanta karon, pero dili ka kumpiyansahan kay gasigi na siya taas hinahinay. So dapat ani no nga tanan unta no kanang magigmat tapos manglihok gyud tanan. Padayon gihapon ang pahimangno sa lokal nga kagamhanan sa pagpanglimpyo ilabi na sa mga ginapunduhan og tubig asa pwede mangitlog ang lamok. Sanglit uso sab ang mga plantita ug plantito karon. Busa nagpahinumdom usab ang kagamhanan ilabi na sa mga klase sa tanom nga magpundo ang tubig nga iabok kini. Naatay mga certain plants like bromeliads kung matubigan siya, pwede siya breeding place no. So umuuna siya isa sa pagsuroy namo malimtan man gud siya giyabo, labi na nasa pat. Ang uban na among gid sa yuta, palihog lang mi tanggal na gid na ninyo sa yuta, butang ninyo na sa plants kung pwede gani wala gid na sila sulod og gawas sa panimalay. Real sanggit dunay similarities ang sintomas sa COVID ug dengue. Busa, pahimangno sa kagamhanan sa mga nakasinati og sintomas nga giling magpa-check up aron daling matabang. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.
Daghang motorista ang naglibog kung pila gayud ang speed limit sa diversion road sa Davao City human daghan ang gipangdakop kagahapon human nakalapas kuno sa 30 km/h nga speed limit. Ani ang detalye. Wala pa sir, 60 lang yun ang mga ibalan sir. Oh. Basta kung dagan diri, di mo saka, dili mo abot sa 60. Kay basig, di ako kabalo ako, unsat kati ano. Base sa naibawaan og naanda na sa mga motorista, 60 km/h ang speed limit sa diversion road. Pero kagahapon, daghang motorista ang nakurat, dang nanakop ang Traffic Enforcement Unit sa DCPO kay overspeeding tungod 30 km/h lang ang nakabutang sa kanto Matina Pangi, pasaka sa Orange Grove. Ang atoang Traffic Enforcement Unit nagkatag sa kadalanan o kani sila nagbantay pod siyempre sa kakusgon sa imuhang pagpadagan ko ikaw motorista ilabi na diha sa mga lugar nga accident prone area. Ang good nga naay nakabutang na road sign, enforcing kung saan ang nakabutang diha nga na road sign. So ang ato na lang siguro una those road signs were erected for a purpose. Base sa ordinansa sa syudad, 60 km/h lang gihapon ang sakto nga speed limit sa diversion road. Mga yukog pasaylo, mga yukog sorry kung naay mga nangasol kagahapon. Di na ninyo kailangan mo adto sa treasurer's office para bayaran na. Kay ako na mismo mag-request para i-revoke katong tanan nga nadakpan below 66 km/h. Ang maong bahin sa diversion na ila nga killer highway tungod sa daghang disgrasya nga nahitabo, diin ubay-ubay na sab ang namatay. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, 6 kalalaki ang naharang sa Upper Puerto Quarantine Checkpoint. Kung ano, sayro nato sa live report ni Ethel Ipanag. Ethel. Yes, Sara, nasikop ang 6 ka mga lalaki tungod sa paghupot og iligal nga mga armas. Ingon man iligal nga droga o paraphernalia. Atol sa hiniusang anti-carnapping og intensified mobile checkpoint operation Domingo sa Kadlawon, 2 ka sakyanan nga nag-convoy ang naharang sa may barangay Upper Puerto, Cagayan de Oro City. Unang naharang ang usa ka van kung asa wala kunoy napakitang saktong dokumento ang driver, dihang gipangitaan sa otoridad. Sa conversation, no, medyo magalaw yung driver natin. Nakitaan natin ng baril, no, nakakabit sa waist niya, which affected his arrest upon asking na kung may papel ba sila o wala. Gilayong nagpahigayon ang grupo og pagrekisa sa 2 ka sakyanan. Nasuta nga 3 ka lalaki ang sakay sa van, samtang sa pika sakyanan, laing 3 ka lalaki sab ang sakay kinsa puros gikan sa Kibawi, Bukidnon. Nakuha sulod sa sakyanan ang mga iligal nga armas, lakip ammunition, usa ka sachet sa gituuhang shabu og drug paraphernalia. Ang mga dinakpan na ilang sila Nilo Baterna, Jean Gamil, Halapodin Ito, Nidla Bunog, Iri John Planas ug Jihad Gindo. Napansin namin na magkasama sila kasi yung driver ng Ranger Raptor yung nasa likod ng van, bumaba papunta dun sa harap. So, nag-communicate sila, nag-usap sila. Di namin alam, actually medyo natakot din kami kasi baka may planong iba. Silang tanan mag-atubang og kasong paglapas sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Act, RA 9165 kon Illegal Drugs Act, og RA 4136 kon Land Transportation and Traffic Rules in relation to the new anti-carnapping law. Sara ana sa City Mobile Detention Cell ang mga dinakpan, samtang gihikay na ang nahisgutang mga kaso nga ilang atubangon. Sara. Okay, daghang salamat, Ethel Ipanag. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pagpangawat og motorsiklo sulod sa usa ka subdivision sa Mintal, Davao City, nahulikam. Ano ang report ni John D. Esteban?
Makita sa CCTV footage nga gipasulod gilayon sa security guard sa subdivision sa Mintal, Davao City kining lalaki nga naka long sleeve, short pants ug naka full faced helmet sakay sa bisikleta. Sa laing kuha sa kamera, nagbaktas na ang lalaki samtang ginatulak ang bisikleta. Taod-taod, mibalik kini sa agi ug mihunong sa usa ka balay hangtod sa gidala na niini ang motorsiklo ug gibili na iyang bisikleta sulod sa subdivision. Yano ra nga nakasibat ang kawatan. Wala kuno makabantay ang tagbalay tungod hinanok silang nangatulog dihang gikawat ang motor alas 2 sa kadlawon. Nagduda sab ang tag-iya nganong nakasulod dayon ang suspect sa subdivision. I don't know ikaila siya sa guard or kailan niya ang guard. Kaya gipasulod man siya, so gikuha niya akong motor, giguyod niya, kaya dili man niya maandar, kaya wala man to'y susi, lahi man ang susi ato, so giguyod niya, niagi siya sa likod sa guard house. Tingnan natin yun kung mayroong, kung yung nagkuha ba ng motor, baka mag-anak lang, kasi bihira makapasok dyan sa subdivision na yan eh. Or may kaugnayan po doon sa yung mismo yung mga security guard. Alang sa mga nakakita sa pula nga motor nga dunay plate number LB4080, mamahimo lang nga makikoordinar sa kapulisan. Punta makatabang mo na makita akong motor ug madakpan tong kawatan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Subling nagrayot ang grupo sa mga batanon sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Kinibisan pa man nga gipailaom sa MECQ ang syudad. Ani ang balitang barangay ni Ethel Ipanag. Nagdinaganay og nilabayay og botilya ang makita sa viral video nga kuha sa usa ka residente sa nahitabong riot sa mga batanon niadtong adlawng Miyerkules sa kadlawon sa Makanhan, Barangay Carmen ning syudad. Sa mayaging bulan, ingon ani usab ang gidahimong kagubot sa maong grupo nga nagpalisang sa mga residente. Ay operation nato din ha. Uban sa atong police station 4, uban pud sa ato sa mga tanods, gani daghan gikit na dito nag-operate operation dito. Naay mga bata nga nang-rescue, mga bata nga nakuha. Gani ang uban nakuhaan og mga hinagiban. Nasaran nga mao lamang kining grupuha ang nagsamok-samok sa maong lugar. Matod sa mga residente, ang mga pulis ug barangay tanod lamang ginabantayan sa grupo una kini magrayot. Taod-taod na kuno kining perwisyo sa lugar. Nya mura bang nagkontra-kontra ni sila dere. Dari area po, dadto, ana ba? Pasalig sa Barangay Carmen ug kapulisan, padayon nilang tutukan ang maong problema. Hangyo lang po namo sa atong mga ginikanan, especially kani mga bata ang mga involved ana. Ato ginang primero unang responsibilidad ang atong mga anak. So dapat kitagi una mo panton nila anak. Di na pud nato hulatan nga maabot-abot nga makasuhan ninon sa parental responsibility code nga ordinansa. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Sa padayong construction sa dalan ug underground cabling sa San Pedro Street, Davao City, daghan ang nakapangutana. Kano sa kaha kini mahuman? Atong sayron pinaagi ning report. Binuang pa sa uban, mitubo na lang kuno ang sagbot, wala pagyapon natapos ang proyekto sa dalang San Pedro. Busa, daghan ang mireklamo. Pila na ikaw adlaw? Mga duha na kasi mana lagi. Hasol? Hasol kay traffic man. Tado mo lang, buti traffic kay kayo. Mutuyok pa. Pangutana nila, ngano ka dugay gisemento sa DPWH o gitabunan ang mga manhole sa lugar. Sa karon partially suspended ang ubang portion sa atong proyekto sa San Pedro tungod sa ongoing na underground cabling o cable upgrading works sa mga utility companies na nagtrabaho sa dito sa site. Dili kuno makapadayon ng DPWH kung dili matapos ang Davao Light and Power Company ug Telcos sa installation sa ilang cabling. Pag-ulan, dugay kay ang tubig, kuan pa man ganing mga kuan. So, tawag ani kanang tubig ba, suyo pa magpump. Kumakalangay yun. Langay yun. Bisan pa man ini, nangayo gyapon og pagsabot ang DPWH nga dugangan pa og pasensya kay kung mahuman ang proyekto, kitang tanan ra gyapon ang makabenepisyo. Supposedly kini mahuman karong September 2021 but due to the prevailing conditions sa weather o dito mismo sa site, na-move na kini karong January 2022. We understand the inconvenience na nahatag ni ini sa atong mga motorista pero together with the utility companies, paningkamutan nato na mahumani sa labing madaling panahon.
Kauban si Mel Jorawing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakaapekto karon sa tibok Mindanao. Ang Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region makasinati og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat ug pagpadalugdog tungod sa ka-ITCZ samtang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ug ngadto na sa mga madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa southwest monsoon. Busa atong ginaabisuhan ang ato ang mga kaigsuunan nga magbinalantayon sila kay posible gihapon ang mga flash floods ug landslides tungod ani nga weather system. Sa Cagayan de Oro City, dike sa usa ka barangay nahugno human mihumo kuno ang yuta tungod sa pag-ulan kagahapon. Ani report ni Ethel Ipanag. Nakurat ang mga residente sa Zone 8 Mindanao Homes Barangay Pagatpat ning syudad human mahugno ang wala pa mahuman nga dike nga mauuntay magsagang sa dakong tubig baha gikan sa Pagatpat kanituan River. Saysay ni Nanay Bernadette, alas 8 sa Domingo sa gabi, dihang kalit kunong adunay mibuto ug pipila ka segundo miuyog ang yuta. Sa 150 meters nga gitason sa dike, 100 meters ang nahugno. Nakuyawan mi abinamok unsay himbuto, kusog ayang impact. Pagawas namo, kuana siya. Kani among nabantayan. Vibrate gayang mga silingan da tungod sa pag-impact sa bardahon ba. Abi nila linog. Gikuhaan sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang bahin sa kontraktor apan midumili kini sa pagtubag. Kasamtangan pang nag-imbestiga ang Department of Public Works and Highway Region 10 sa nahitabo. Usa sa gilantaw nga hinungdan mao ang kalit mihumok ang yuta tungod sa sigig ulan. Migawa sa initial investigation kay medyo naalang yung saturation sa soil mauto nga medyo nagka-create og gap between sa atong flood wall and sa stone masonry. Giabisuhan na sab sa barangay ang mga residente nga likayan ang moduol sa maong dike aron dili madisgrasya. Paduol kay basin og mga tagak mo da mabardahon ang inyong gitungtungan na dito na mo makatugpa sa mga sulid nga minasa mga aksidente. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Halos 19,000 na ang COVID-19 active cases sa Mindanao ug katong wala pa naayo sa sakit. Samtang miubos ang ihap niini sa Pilipinas karong adlaw. 18,978 na aktibong kaso sa COVID-19 sa Mindanao. Samtang 111,005 na ang tanang kaso. 88,372 ang naayo na ug 3,655 ang namatay. Sa Pilipinas, miubos sa 58,854 ang aktibong kaso sa COVID-19. Ana-ana sa 1,276,004 ang total cases, kapin 1,195,000 ang recoveries ug 21,969 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, kapin 173,318,000 ang nataptan og COVID-19 ug sobra 3,729,000 na ang namatay. Nasubo karon ang tibuok syudad sa Tacorong human mipanaw ang ilang mayor tungod sa COVID-19. Damo gid nga salamat ug yun yuhom tahom Tacorong syudad ko palangga ko. Mga paborito kining pulong ni Mayor Angelo Montilla. Matagduna kini mensaheng buot ipaabot sa imagin sakupan di iyang ginabalik-balik ang iyang pagpasalamat ug paghigugma sa syudad apan wa damha nga kagabi kalit namatay ang mayor tungod sa COVID-19. Nagpositibo si Mayor Montilla sa COVID-19 busa gidala kini sa General Santos City apan alas 9:30 kagabi mipanaw ang mayor. Naila ang si Mayor Montilla nga usa ka aktibong leader gani wala kini undang sa pagsuporta sa mga frontliner aron batukan ang COVID-19. Ikumpirma sa Davao City Health Office nga sobra 400 na ka mga empleyado sa ka Business Process Outsourcing Company o BPO sa syudad ang positibo sa COVID-19. Sumala sa Davao City Health Office, 11 ka mga BPO companies ang natala ug mga naipositibo sa COVID-19. Kung asa usa niini ana sa 403 sa usa ka libo ka mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Kini na ang labing taas nga kaso sa pagtinakdanay sulod sa workplace sa usa ka BPO company. Busa nagpatuman galayon og lockdown ang Davao City LGU sa mga kumpanya nga dunay mga kaso sa COVID-19.
Ginatun-an sab sa syudad kung doon na ba'y tulubagon ang mga kumpanya nga wala mituman sa mga guidelines aron malikay ang mga empleyado nga matakdan sa COVID-19. 1,000 tested na akitay mga 403 nga nag-positive. That is very, very high already, no? Pataas ang kanilang positivity rate. That's why we are really forced to lock down the area. Nagpadayon gihapon ang pagpangita sa tulo ka persons deprived of liberty o PDL sa Manolo Fortich, Bukidnon nga nakaikyas. Ano ang report ni Cyril Chavez? Padayong ginapangita karon sa mga personahe sa Bureau of Jail Management and Penology Region 10, Manolo Fortich District ug Kapulisan ang tulo ka priso nga nakaiskapo sa prisuhan Miyerkules sa gabii. Ang mga nakasibat giila nga sila Jimson Devara, adunay kasong RA 10591, Roque Batigas, adunay kasong rape og 4 counts of acts of lasciviousness, og Benji Orias, kasong homicide. Sa investigasyon, gibuslutan kuno sa mga PDL ang kisame sa ilahang selda, dayon miambak ngadto sa koral sa maong prisuhan. Paspas dayon silang nanibat ngadto sa dili matino nga direksyon. Nikat-kat sila kini pinagi sa pagbuslot sa Alcoba o paggawas nila dinhi sa likod, ilang gigamit na sila gigamit ng mga butang para makakatkat sila sa barbed wire sa likod sa atong jail, karaang jail facilities. Kay as of now sir, naman tay bagong jail facilities sa Manolo Fortich apan wala pa kini nagamit. Karon, padayon ang hot pursuit operation nga ginahimo sa kapulisan aron masubay kung asa nagtago-tago ang mga suspect. As of now sir, bisag gahapon na pa cited pa ning tatlo nga nagkauban sa pagkakaron. O nay mga nakakita mga concerned citizen nato sa mga barangay nga matikdan ang lihok aning tatlo nga naara sa kabarangayan. Sa kasamtangan, wala pa'y pahayag ang BJMP Region 10 labot sa insidente. Padayon ang panawagan sa otoridad sa publiko nga i-report sa pinakaduol nga istasyon sa pulis kung aduna sila'y matingad-an sa ilang palibot. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagatulog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulahi sa mga dagkong balita sa nagadaing rehiyong sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahi balita sa Mindanao karon adlaw, ako si Rial Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao, Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.